Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ayun, nasi. O sa may Big Boss? Buli Big Boss na boss. Ay, salamat. Ang imong snack. Oh. Pasensya na gyud ka kay layo mo gubig tindahan din he. Oo. Boss, Ay, isa. Bay, siya no. Ah. Kanang usar gyud ko kok siya no. Kailabi ako nimo taga pusok ka no. Oo. Boss, muni kanang yung amo. Kaya ikaw, kinilego. Kare boss. Ha? Kare mo boss. Ano ayaw ka hadlok? Dili mo maunsa nimo. Hala ka. Okay ra yung. Gutom sa dumi siya. Ano ka doon? Oh, basin di ka gutom na Ngunit siya. naman ko mga basura te, gutom mo kayo ko te. Uy, sabi. Bantayin sa ninyo ha. Magkuha sa pagkaon sa balay. Sige. Sige na idagana ha, kay gutom. Maulay kuan iksuon atong kuan Saman jud. ason sa magi budakan pagkakapitan mao ba kigatbang ako uy ako man ang amigo nga hugot Tawag ko na kumao ba na. My friend. Oo, nako dire. My friend. My friend niya. Nako dire, my friend. Oy, ako lagi amigo nga hugot. Ay! My friend niya. Brad, ano ka brad? Amigo na nako. Hugot na nako amigo, tanawa parihusan. Mumahod sa bignaw. wala gid ako ani amigo pa yun mo Oo na brad. My friend niya. My friend na nako. My friend, okay Friend na ka? mo? Okay na my friend? Oh, Okay na ka? May balimbing ba ni mo? Okay lagi. friend niya. Okay na. Friends and me. Friend na Balimbing santa. kay mo igsoon. Taga diha di ka my friend? Inya din ang balay. Oh. Silingan din Marco. My friend. Akong Brad, my friend. Pakita. Brad na ko, Brad. ay siya nang pasilong mi diri sa Di. Laro. Wa amor ba sa gikukot? Oy, dila ko yung bata. Nung hilak mo na bata. Di man kay lang. Laro. Ya amor man sa gikukot. Nagigukod. Oh, yung ano man Kinsa ba amo siya? Ano nung hilak mo na bata? Hila pa lagi na bata. Gikukot na mo na siya. Kinsa lagi amo siya? Kinsa may amo ba? Wa may amo. Ikaw amo gigukod. Amo man ang gigukod. Siya na ba? Siya ba? Ano nung hilak mo na ako? Gukul pa na ninyo. Gigukod na mo ni siya kay hataga na mo sa pagkaon. Ano nga hadlok man sa kanamo? Ari ka ba? Wa man ka na mo. Sa ano ba? Ayun lagi na. Uy, mihan na nimo. Bata pa na usa. Ikaw. Dati kundayo. Ari diri dong. Gaan naman ka na mong pagkaon. Di man na mo saon. Ano kiliyuhan mo ninyo? Dili kay nidagan man. Imo din kulyuhan. Ay kulyuhin. Wa bitaw na unsa. Ay ngano man na. Unsa? Oy, naunsa man ni yung sama ni ninyo. Wa na mo ni unsa utang ka wa na mo sa ani. Di ban. Barangay Kap Tanod ko. Barangay Kap kani bata ha. Oh.
Nga naman ninyo, sa manin ninyo? Gigukod ang kahatagan mo Oh, pagkaon. hatagan mo tanaw para imo na ha. Imo na, tanaw. Konsumo na usa ka buwan ha, ayun ta. Kana. Anong nidagan mo sad ka? Katagaan mo ka. Kamo, usama na inyong mga pistola. Wala pistola, wala. Kanina pa ako nakakita ng mga pistola. Ano yung magkipagawas? Wala kay ano. Gigukod mo ko nila, kuya wan bata hilak mo ko nila. Chip, grabe ka na, Chip. Grabe kayo. Ikaw Tatagan masagol. mo. Oy, Grabe kayo. kamo mga bodyguard mo sa mayor, no? Ha? Di na niyo pakita niyo mga pistola. Unsa may kanil bata rin yung kuan gukod nya na mo Dili, mga pistola. kami gagukod, sila gagukod. Sila among gitiunan. Kamo nang gukod. Oh. Gigukod na mo siya. Ang awa. Chip. Awa, ingan ini. Ah. Nitagan siya. Oh, nya? Nisunod mi. Oh. Oh, naginukuray good mi. O mo nga naman. Kuha ba na lidagan, di mo gukod. Oh, nano nidagan mo sad ka? O ila siya. Tingnan siya. Ano nidagan mo ka? Gigukod na mo. Ko, abi na ko kidnapon ko. Ano kinapon? Dili ay. Ayo pag kilala. Ayo, lagi. Ayo, bata. Narato naman ko. Abi ni mga bata in taon na kanin kamot ko na masura in taon niya inyo. Gihadlok. Tagaan, say Wa na mo hadlok ka na ha. Gidagan siya. Oh. Nisunod mi. Unya. Gigukod mi ani nila. Nisugat ni Nangan gukod masad mo. Nidagan mo sila pod. Ha? Kay kuha sa lagi nato. Nano nidagan masad mo? May isa mo sadaan. Ang lidagan mo sa siya. Ayo kilyuhi. Kay bata na. Di kay anak mo siya. Anak mo siya anak. Isaon ko na nako. Bata na o ikaw. Di, uti ba ti ka usaon? Ay kanin bata, abi ninyo kay ilakwan ni. Kailan Kanang sino? Oh. Kanang hinay lang ha. Ay, Isa. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kini ba? Oh. Kini ba? Kamo. Kini ba? Oy, Berta. Amo to dari Berta. Ikaw mo sadgon nakaingon, ingon ka. Ana. Ay kadiyo. Kamu sa basanagan ni magdagan dili ingon nga hold up pero na ay tumutagag teon. Ay ko yung Ay, kaya nga naman. Tanong mga nao, motorisan kayo? Oh, Nakibaro ba ko nga? Para ba ng tanaw? Ay sikti yung tiyon, ano yung tanaw? Lagi. Naibaro ba ko imong naka nagposting sa kalubihan? Oo. Ah. Nakatong si Panguyab. Barangay Tanod na ba kani? Melo Milan. Oy, Camilo. sa mayor na ni. Ayaw. Sa mayor na ni, sa mayor na ni. ay ko yung hadlo ka. Ay. Ay ko hadlo ka. lagi. Magmasko. Kana magmasko. Magmas. Social distancing. Mayor ko na ako god. Duol ko abi na lang. Kanang. Man. Kano? Hinay lang mi. Ha? Oy, usab gani, kung makakita gani mo, di mo paggawas na yung aramalait ninyo. Kay kani mga bata lang Asa ni suksok? Magkita man. Mga bata ni mga bata ni. Adi, nga naman sa Mga bata mo. Sige, naanin lang. Sige, brother. Brother, pasensya lang mo, brother. Kay kini, brother. Ako, brother, suka, gigutom, maguni, ganiha rin yung gigutom. Yung ani na ito, ganiha rin gigutom. Pasensya lang mo. Ah, makita, masalawan ko. Sige. Oy, Bawa, nasing tanaw sa Royal. Kay bawa ko, ani. oy. Oo, na. Oy. Hosto na. Oo, awa, nasing tanaw sa Royal. Sige na mo. Sige na. Kinsa man to sila? Ato na mo. Kani. Brad, pasensya. Ay, mura man sila si Kani si Berta. Dili si Berta katong Iraq mag. Ah, si Kwan. Saddam Hussein. Di, Kwan na siya. Sisa brada. Lakaw na mo. Ayaw na mo. Oy, Ay ko. ganun ni dagan mo sa di. Oy, lakaw na mo. Ganun ni dagan mo sa di ka nga tagaan na ka nilagpo. Oo. Oh, ikuan din sa Lingkod na gud mas dual go tag bitok-bitok. sponsor ni sponsor. Ay. Oh. Ay. Oy, Kaminaw ba? nga nang ga. Basta timan ni ha. Asa? Oh, Ay ko. Wala na. Ayaw na sigsud ha, aron Ah. madali ta hapon kare na. nindot re. Oh. Nindot re. Ay ko. Oh, ayaw na lang. Ayaw na. Oh. Ayaw kay mag-live pas June. Gihuwat na kung kuhan. Ngano ni dagan man ka nga ni gukod maminimo. Oh. Dagan gid siya kay gukod man. Di abi mo gud sa bata nga kani musik mong naong gud sadaan kani mong nahadlok ang bata. Ana Pareho man ni kanta ni John Villarta nga inani mga naong nga mga kuan. Malagi Unsa tong kanta? may pamata. Di dong pasilo amin. Salamat day kayo ha kay Ah. imong giluwas ato niya. Unya, sa may- Hadlok gud mi in taon. Di man kay kani mong Kuya kuha. wa sa datong kuan yung bodyguard yung bunot man dayon nya mura bag Kani sila Mura bag- mga kuan gud. Hat kay na sila baro mura bag mintuhan sweldo. Pila tulo na kabuhan pa sila. salamat sa kay kung di patungod nimo. Unya ikaw ayun Ay, okay ra. nagdagan ha. Dong Ay dagan makakita ka na mo ba kininaw nga ba timan niya? Oh, kana oh. Ha timan ninaw. Snatcher lang ignaong Oh, pero kawatan gud ay. No, gyatagan ka na mo ko. Oh, sige kasulti ni magtagaan. Usa na kabuan ha. Salamat kaya. Oh, sige. Nya mudagan pa ka. Usa Ay, na kabuan. ha? O sa may gusto nimo istorya ko ni sako?
Ayo sa dong. Kana dong amo nang gihatag nimo. Amo na sad ni ha. Ayaw, kaya Ayaw, ana bitaw ko. Ako pa maning i-report sa DSWD ni Bataa kay aron ma-treat up na mo kung napabagining mga ginikanan o unsa ginisya di ba kani sindikato? Ha? Kay kini mga Bataa child abuse ang gihimo ani. Di pa sugod-sugod mo ana di ba utak ibaw. Basura-basura lang. Basura ang suda ni. Oh. Uy mga beef madayo. Di ko na pansikan to. Pwede ka ni sa kanang kuan. Donation sunog. Oh, Sige, salamat kaya. Oh, sige. Ari lang mi. Kapuya gukod. Sunod ay nagdagan ha, para Oh, way mo gukod. Sige, ato ta sa kuan. Ay, Sa kapuya. DSWD para ma-kuan ka nga to, malista ka nga to, matagaan kag bugas 5 kilo. Ha? Uy ang matagan mo ba? Matagan mo to nga isad mi. Eh, kuan kaya. Mau ba? Usa. Giluwas mo ni Sano? Giluwas lagi min Siano lagi. Kay kung wa pa mi luwasan ni Siano, duga na mi namatay. Lutaw na ito bistang kunggan karon. Saan man tao ni siya? Utang na mo ang among kinabuhi ni Siano. Mao gyud. Dako kay mi utang niya. Oh, Ang problema, wa mi kabayad. kure. Wa may kwarta. Ganun ka, Brad? Brad? Di. Ang ako lang nagkunan, Oh. ang ako pag yung kontra na ko, kontra bida na ko, si Sano po yun, baoy nakaluwas ninyo. Baoy buat lang ako pagkakapitan. Unya, kung di biniluwason, igsuon ta. Kung unsa bi dito, kanong nagtiyon-tiyon na mo, patay na ba? Angay, correct! Huh? Kalma lang, Brad. Kalma lang, Brad. Naluwas mo igsuon, di ba? Naluwas! Na... Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Saman. Ay, laling, naga. Saman, Alangan. Oh. Kapitan eh. Hmm. Kapitan nga polpol. Correct. hoy! Ay, kalma lang. Kalma lang, may kumpani mo to. Tumbang motor di ra ba na ato? Kalma lang. Kalma lang. Brad, imo ko to, Brad. Ikaw ha? Suman ka po. Anong yada mo ko mo? Ayang, nidagay ka, nisugat ka sa kong kamot. Oh, malunta to niya naman des liog. Sorry, good. Kalma lang, Brad. Badlungan ay magsuon, be. Bayanan lagi. Ilawon niyo ko itong bayanan. Unsa? Unsa ipatilaw? Ay, wadaling! Wadaling! Unsa ipatilaw? Magluto ko humbaon niya. Pati lawon ko sa ako luto ring. Binaon sa ipatilaw. Kalma lang. Suka! Kay lakaw man! Ang mga pilapilya! Huwag kayo nabot! Matong ko eh! Kung naa! Hadlok dito lakalo! Tana! Suka! Isuka! Pati lamon! Ha! Magagi! Wala ka tulad niya! O lagi! Bahala mo niya! Brad, kalma lang, Brad. Sultian ka, Brad. Kami mungaw kung mangisog sa imanti. Pareho tagnaw ko, ha? Pareho tagnaw, ha? Ayaw pangisog ka. Ha? Kalma, Brad. Kalma. Kapitan ba ka? Kalma lang, Brad. Tara na. Ato na, tara. Ikaw ba? Uli ta ka sa inyo, tagalingin man gud ka nga. Nagsino man kaglakaw-lakaw, ikan man kanako. Ha? Kay sino bata ikaw gyud? Nalagi na siya pa. Ako nakitaan dito. Nagkagubot ang tao ni Miro ang tao ni Kap. Kay tungod ani bata ah. Ha? Nga naman, gidala naman na naman siya sa DSWD. Ano din nakadiri dong? Abi man ako unsaon ka atong duha ka lalaki nga nigukod nako. Oo. Nasus, grabe. Di man abi man niya kwanong siya bahilabtan siya motong nidagan siya niya tagaan man sa pan. Mo ni Pan ra. oo. Kay tagaan sa pan atong ni kuan niya. Gitagana dyan kanilang pando. Ang tao po di Kap ni Mayor nakitaan to sila ilang gigud ang bata. Mao na nga nagkagubot sila niya may giniabot ko. Kaluin ni bata ay. Taga din man ka taga kuan ka no. Maranata man ka. Wa ka mga iglugaw doon sa Parado.
Oh, nakita mo rin ako nga to. Diya kani sila gol, kani mga nasa Maranata ng lingkod. Di bang dibulis na sila City Hall. Oh. Na sila Pulapo Street. Oh. No, Adapt di po ba? na lang na nato siya pa. Dili, ha? Kay wala naman na siya pamilya. Adapon jud na. Kani. Oo. Ano din? Ano sa may problema? Unsa man na kay mama, papa, wa na. Wala na lang. Di patay na nimo? Liy. Ha man. Anong Di man. ipangutana ba? Di Ano manggod. man? Ang mga bata karon labi na diya sa karita, mangayo man nagtagsisiyo, yes. Mga bakakon kayo. Mangayo ang mama namatay na niya. Karita menteryo ba na siyempre namatay na ka namin menteryo. Unya, mga medyo magsiko nagdagani mo kwarta. At man magduwa sa internet. Basig mo ni siya. Unsa man ka magduwa ka no? Ikaw na ka. Ay, amo na siya gistoryaan. Buutan kay habataan na. Napa kay mama ug papa? Ano kay mga ginikanan? Ha? O gani, adapo na lang na nato. Wapo biya ba to? Adapon ni nato. Oh, Naklisod kay mga adapt Ano daron. man? Ikaduha akong trabaho tanawa god oh. nga naman di ay. Oh, payat volunteer sa gabi adlaw tanod. O, edi adapo na to gihapon. Ikaw no. Di nga ako manggod, kani mga adapt Saman. kag bata, Ah. dili basta-basta. Kinahanglan manangit ta sa DSWD nya. Ang ako manggod kung kani siya kung depende kung sugot ang mga taga DSWD. Jesus. Ha? Igor man na i-process pa. Process Sige na ba ba? ron? Adapo na siya. Ay di lagi ko kay di lagi ko nak pasensya na gud na kay maglisod kog adapt kay ngano. Kinibaw naman kas akong kita unya dili ka kaon gutom mo ni. Oh. Di ba? Makakaon na gina pa. Unya, ikaw. Ulan jud na ako. Kung ato na yung adapon, di na kam kaon. Oh. Di mo gikam undang duha ka plato. Nya sa may basta nak di lagi kong sugot, di yog ko. Kung imo ning adapon, kung ato ni silang ada ikan siya. Singani mo? Si Ninyo. Ninyo? Ninyo. Ikon sa mo ni Hector. Kiyam ko. Hmm? Wa ka kaila? Awa na. Ikaw kaila ka Hector. Kaila. Kinsa man? Tiguang na siya. Oh, sige. Nak, ang ako amang god kung ato na siyang adapon god. Lisod kayo. Kay tanawa oh. Medyo kung dinigikan. Watak ibaw kung sa mga background aning bata Di ba? Nga loy kayo pa kasi mo magpapa. Di mo na may mong luoy kay ato man is badre. Oh. Katultol ka sa kwan, Maranata wa. Wala gani nakatutog DSWD amo gani nang gihas. Sa Samaritano. Wa. Wa. Cathedral. Wa gyapon. Sa inyo ha. Ginoo ko. Di ba? Wala na sad siya balay. Nakaila ka og kani. Kaila ka ani. Unsa man ni? Unsa man na? Amo na naligingon diha. Ilad-ilad ni. Kani mga bata may wa nya kag tag kwarta kaila. Magunsa man ta ani? Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Mo gani adapo na lang nato kay wa siya pamilya. Nga Ay. pa kay laki masugo-sugo nimo. Masugo ka na di ko mas maglaag. Hmm? Basta di lagi ko. Di lagi ko. Ano man pa? Wa man hilak. Sige na kuya. Ay, samay kay mo kuya. Abi ka wa mo hilak. Sige na kuya. Wa mo hilak. Di ko, basta di lagi ko. Sige na kuya. No, mura magag. Diba? Makalingan yung bataan. May numdum ko sa una ba katong gamay pa ko ba. Ang ilong ba inaani gyud akong ilong sa una. Ina na di mo ilong Pero sa ay kung di basta di ko lagi kay maglisod ko ana. Tapulan unya na. dili lagi mao gani ato sang adapon aron makuha na nato. Ikaw, Pwede na masugo-sugo. ikaw nak gibaw jud ko nga gusto gyud kag manghod pero ang akong gikalikayan, moabot ang panahon kung naa na problema ni bataa. Dili ka patulon? Na, managingon ako diha ba. Pero basta di lagi ko. Basta di mo hilak. Di jud ko. So dapat siya mo hilak. Kinahanglan gyud ipakita niya nga gusto siya nako. Oh, hilak daw. Wala mi. Oh, sige na. Sige na. Oh, hilak na pa. Oh. Wa mo hilak. Hilak na pa. Oh. Di na dong. Sige lang. Temporary lang usaan ha kung usay akong desisyon, di pa ako makadesisyon ani pero sige lang. Anak. Ako sa ning una-unaon ha. I think first before I decided. Oh. So English. Oh. 1 + 1. Two. Pwede masugo. Oh.
May ni musugo kay kamao dayon. Dili 11 kay wala may equals. Yang may liwat ko kasi mama. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIB ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.